Sa matag higayon nga adunay mga dagkong balita bahin sa mga opisyal sa gobyerno nga giakusahan og korupsyon o uban pang mga kaso. Dali kayo nga mabahin ang opinyon sa katawhan. Adunay mutuo, adunay mududa og adunay maghulat sa desisyon sa balaod. Apan usa ka butang ang angay natong hinumduman, ang kamatuoran. Dili angay hukman pinaagi lamang sa social media o opinyon sa politika. Truth does not fear investigation. Adunay mga balita nga si Senador Dante Marcoleta giakusahan sa pipila ka kaso. Apan ang pagpasaka og kaso dili papasabot nga nagkasala na kini. Sa usa ka demokratikong nasud, ang matag usa adunay katungod sa due process og patas nga pagdungog sa iyang depensa. Everyone deserve justice before judgment. Apan, adunay pangutan ang pipila sa daghang Pilipino. Kung adunay mga tao nga naghatag og testimonya o nagimbestiga nganong sila man ang pagapasakaan og kaso. Kini usa ka seryoso nga pangutana kay murag mibali na ang balaod kinsa bang tinuod nga sadan. Questions are not crimes. They are the beginning of truth. Ang ubang tao sa mangutana kung dautan ang pagdawat og campaign funds. Ngano nga dunay mga giingong nakadawat usab nga wala man makasuhi. Kung adunay ebidensya bato kanila, ang hustisya kinahanglang patas ug dili pinili. Justice must be equal, not selective. Ang balaod dili angay mahimong himan sa pagpahimalos o pagpahilom sa mga kritiko. Kung adunay sala, kinahanglang adunay lig-on nga ebidensya. Kung walay sala, kinahanglang mapanalipdan ang ngalan sa tawo. Mao kana ang prinsipyo sa hustisya. Justice without fairness is not justice at all. Daghan ang nangutana kung adunay kahadlok nga basin adunay uban nga malambigit kana usa ka posibilidad nga gisulti sa pipila. Apan dili nato kini angay isipon nga kamatuoran gawas kung adunay mapadayag ebidensya. Ang korte dili chismis. Ang korte maoy angay mohukom. Facts speak louder than assumptions. Ang katawhan adunay katungod sa pagpangutana. Ang salapi sa gobyerno gikan sa buhi sa katawhan busa natural lamang nga mangayo ang publiko og transparency og accountability. Public money demands public accountability. Apan isip responsable nga lungsuranon, kinahanglan usab natong respetohon ang proseso sa balaod. Ang usa ka akusasyon kinahanglang suportahan sa ebidensya ug ang depensa kinahanglan paminawon. Due process protects everyone. Kung adunay nakasala, kinahanglan silang manubag. Bisan unsa pa ang ilang posisyon o partido. Kung walay sala, kinahanglan silang mapawalay sala. Ang hustisya dili angay mahimong pabor sa usa lamang ka grupo. No one is above the law, no one is beneath its protection. Ang pinakadako nga kadaot sa usa ka nasud dili lamang ang korupsyon, kundili ang pagkawala sa pagsalig sa sistema sa hustisya. Kung ang katawhan dili na mutuo nga patas ang balaod, lisod na ang pagpasig-uli sa ilang pagsalig. When trust is lost, a nation suffers. Busa ang atong punto de vista karon dili ang paghukom kang bisan kinsa, kundili ang pagpahinumdom nga ang kamatuoran kinahanglan ipadayag pinaagi sa lig-on nga ebidensya og patas nga proseso. Ang hustisya kinahanglang alang sa tanan. Walay gipili, walay gilabanan, ug walay gikahadlukan. In the end, truth will always outlive lies, and justice will always outshine power.